Nakigalayo na ang mga opisyal sa Mandawi sa kadakuan sa simbahan aron paghanay sa makalihukan sa umabot nga Semana Santa. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Nakig-coordinate na ang taga City Hall sa kadakuan sa simbahan sa pagtimaan sa Holy Week sunod semana. Gusto ang syudad nga mahanay ang mga kalihukan sa lain-laing religious activities. Kay alert level 1 na ang syudad, tugta na mga aktibidad sama sa prosesyon, sukwahi sa miaging duha ka tuig sukad nagka-pandemya. Since we're already on alert level 1 status, fully functional na ang atong mga establishments together with our religious institutions na pwede na makasudtanan. Atoa lang is musunod lang gihapon sa health protocols with mask. Gisaad sa City Hall ang ilang suporta sa mga kalihukan sa simbahan. Gani matod ni Ibanez, mupakatap sila og mga personnel ug kapulisan aron mo asister sa maong mga adlaw. Labi na sa pagpatuman unya sa health and safety protocols. Muhatag ang simbahan sa ilang list of activities unya atoa pud na tugbangan ug ato ang mga personnel, for example sa prosesyon ato ang team police ug ang ato ang mga enforcers. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.